Subling giawhag sa Zamboanga City LGU ang tanang establisimento ug mamaligyaay sa syudad nga mutuman sa no plastic policy matag Sabado ug Domingo. Kiniisip paagi sa pakigbatok sa problema sa plastic pollution. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Tungod subling gipatuman sa Zamboanga City LGU ang no plastic policy sa Zamboanga City, ang mamaligyaay og pan sa Santa Cruz Public Market nga si Maribel Marabueno, mopalit na lang matud pa og paper bag nga masudlan og pan sa iyang mga customer. Sunod na lang ta kay mong manilang patakaran. Gamit ba ta katong paper bag? Pwede po. Ipalit na lang jud. Aron makunhuran ang plastic pollution, giawhag sa Zamboanga City LGU ang mga business establishments sa mga commercial o residential areas nga motuman sa no plastic policy matag adlawng Sabado ug Domingo. Matud sa LGU, imbes mogamit og non-biodegradable plastic, mogamit na lang og biodegradable plastic, paper bags o karton. We're trying to minimize yaton plastic pollution, diba? This has been a problem ever since, diba? Not just locally, but globally. Apan sa pagkakaron, wala pa'y gipagulang penalty o silot ang Zamboanga City LGU sa mga mosupak sa no plastic policy, sanglit gina-evaluate pa kini. Gani ginatuki pa sa City Council ang ordinansa nga magpaligo ni ining polisiya. Yes, we will be sending out mga inspectors namin na diaton mga gender na mga malls, especially mga grande-grande malls, to follow this. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.